Tol, Alisa. Alisa. Unsa man? Nakoy joke. Sige daw, katawanan na. Katawanan kayo. Naay usa ka kaharian. Unya ang anak sa hari nga prinsesa kay idaran naman gusto na sa hari nga maminyo ang prinsesa. Iyang gibuhat, nagsugo siya sa iyang mga kawal ipaadto sa palasyo ang tulo ka lalaki nga maayo og record, maayo og barug, siyempre gwapo pod. Tulo ra ka lalaki. O kay na may mga pagsubok ang hari niya kinahanglan malampasan na nila tanan niya kung daghan ka lalaki dugay kay mahuman niya niabot na ang tulo ka lalaki, so naghatag na og instruksyon ang hari. Ingon siya, usa ka ninyo ang pwede maminyuan ani akong anak ka prinsesa kung usa ka ninyo makapasar sa pagsubok nga akong ihatag. Ugma magdala mo diri og prutas. Kung kinsa tong prutas nga kaunon sa akong anak ka prinsesa, siya ang makaminyo sa akong anak og mamahimong prinsipe ani akong kaharian. Lipay kay ang tulo ka lalaki diya, diretso rin sila uli sa balay kay mangita silang prutas. Excited ay. Oo, excited kayo. Wa pa man din nahuman ang hari og hatag sa instruksyon. Ingon ang hari, nganong nagdali-dali man to sila og lakaw nga wa pa man ko nahuman. Pagkaugma, judgment day na. Abot na ang tulo ka lalaki nga naay dala prutas. Ingon ang hari, gahapon kay nagdali-dali man mog lakaw bisag wala pa ko kahuman sa akong instruksyon. Akong tiwason karon. Naa naman mo'y dala mga prutas, naatay kondisyon ana. Kung kinsa tong prutas nga kaunon sa akong anak nga prinsesa mo iyang maminyuan. Pero ang prutas nga dili kaunon sa akong anak nga prinsesa ipansak sa iyang lubot. So nawala ang ka-excited sa tulo ka lalaki, gipangkulbaan silang tanan. Ipatawag na dayon sa hari ang unang lalaki. Ang gidala 30 ka grapes. Gipangutana dayon sa hari ang prinsesa. 30 ka grapes ang iyang gidala, mahal nga prinsesa. Mukaon ba ka og grapes? Tubag ang prinsesa. Dili ko mukaon ana pa. Daghan kayo grapes sa atong lamisa. Sumo na kayo na. Impas na. Ingon ang hari sa iyang mga kawal. Kuhaan ning lalaki diri. Apil ang grapes nga iyang dala ug ipansak dayon sa iyang lubot. Gidala ang lalaki sa tunga. Didto dayon ipansak dayon tanan niya dala nga grapes sa iyang lubot. Hurot ang 30 ka grapes. Okay raman to kay gagmay man. Oo, gagmay raman ng grapes. Ipatawag dayon ang ikaduha nga lalaki. Pag atubang niya sa hari, 5 ka bayabas iyang gidala. Gipangutana na pud ang prinsesa sa hari. Anak, 5 ka bayabas ang iyang dala. Mukaon kag bayabas? Tubag dayon ang mahal nga prinsesa. Dili ko mukaon na ng bayabas pa. Maka-appendicitis man na. Ingon ang hari sa mga kawal. Kuhaan ninyo ning lalaki diri. Ug ang bayabas nga iyang dala. Ipansak dayon tanan sa iyang lubot. Didto gyapon sa tunga. Ipansak sa lubot ang mga bayabas. Tanan 5 ka bayabas. Pero kada pansak sa kawal sa bayabas sa iyang lubot, sigir siya katawa. Basig nabuang to sa kasakit. Kiduulan siya sa mahal nga hari. Ipangutana, wala ka nasakitan? 5 ka bayabas ang ipansak sa imong lubot. Nya sigir kag katawa? Kulangan pa ka? Tubag ang lalaki. Dili man mahal nga hari. Nagkatawa lang ko sa ikatulo namo nga kauban kay tanawa ganin ninyo. Durian yang gidala.